guys, manapon guys. Naman yung mga prutas dito, no? Ako lang gihiwa da ng umuban na apple, ang gihiwa da ng singkamas. Singkamas, apple, orange, may mangga na kapayas o na payabana. Ang palitan dan kayo, nagkaon niya. Hindi na siya palit. Para kung makatipid kayo, magpalit og binok-binok. Mahal kayo, may nang palit ko ginani yung orange, so akong panitan lang. Ang singkamas, so ako nang gikwandaan, giwa. Singkamas ni guys, kani apple. Kani orange na ko, itong panitan. May pa kapayas eh. Kaya kano mo sa kapayas para ako nagkarosak. Yang dumi, yang hugaw guys, ikalibang sakto naman, di man gahi. Pero pa kanon po nagkapayas. Panitan daan guys, kaya ikaw niya. Balik na lang. Ito yung unang mutilaw. Usang pasinti. Ingon may buto. Wait, klaro itong tindara. Nailad ko. Ang tamis kayo. Tamis ka guys. Mandaman si Inday Jijin. Ano sa pamikaon ko kuhan pa. Putas. Ihatag na lang. Hindi na magpanit-panit. Hindi na mag-intip-intip pa man ang aking panghiwa na ako guys para litso na lang kuhan ba. Litso na magkaon. Sakto ba yung game mo guys, dili. Shout out day guys sa anak ni Ate Dinding Cañete na si Cedric R. Cañete. 22 years old na siya. Happy birthday, Brad. Happy birthday. Sana mabusog mo kami. Joke lang. Joke naman siya titindin. Happy birthday sa mga anak tiya. Ready kong litson. Ay kalimot. Litson. Ready ko. Joke lang kita titindin. Pag good vibes lang tiwa. Pag good vibes. Kung man na prepare siya mga prutas, sige sa pala butang sari. Para nagkaon niya. Bukaon siya. Gusto na. Di na mag-iwa-iwa, di na magpanit-panit. Pero nga ba na paniti pa kay masira o niya. Panarang gamay ra ba? Ano yung butang sari? Ano na itago sa kabinet? Itago sa kabinet guys. Ay itago sa mahiwagang baol. Pay-apple guys oh. Pay-apple. Ay nako, kapawairis dodong. Mag-dressing namin guys. Ako nang lumpia na yung samat. Mamungka sa taga-alcohol mayo. Nagsabon ako at nag-alcohol pa dyan. Ligo nag-alcohol. Mura nang ipan guys, alcohol, betadine, gapas. Then, sani, gasa. Butang gamay pa para di maabugan. Gamay ra pa, nipis lang. Ano? Nakay malakaw pumalit po sa akin. Manam siya ligo guys. Nakaligo na siya. Dressing guys. Ipos na sa atong gamit. Kaulakaw na po, exercise ba? Yung kaulakawan guys, yung manang dressing siyang samat.
Kanang kuan kayo betadine. Mura may resida sa doktor. I-maintain lang ko no. Betadine, gasaw. Ang gasa igora kuan nga di gitabunan. Mura siya usara kay nana ba para lang di mabugan ko no. Para makahungaw. Siguro pa sa gawas tali. Saan na yung sabi? Tanganan. Kuya ka ginong pinalit nga duster ko. Pinalit pa na naman sa kayo kay rin guy. Ang ipamalit kay para duster niya. Kung sa nakapang... 70 pesos. Kayo kay. Ganan ko sa kuwan, color, kapuwa. Naginanglan daw, duster ang suoton para di matandag ang kuwan tahi. Wala, sige, gawas. Mingkoy, kinay mangidnap. A few moments later. Good morning guys. Ang dami na butang kung pamahaw ni Jejin. Ikuan ko guys mag manok butang ng pitsay, yung butang patatas. Kaya isda ang may gapon, kaya ganda nagutan may karang manok na pod. Ang damon gan guys para. Diretso lang yung luto guys ba. May kuwan. Init yung tubig, inom niya. Inom sa gatas niya. Tulog pa akong pasyente. Panahon kaya kasi naiulod. Itong manok guys, sumanang hugas nila. Hindi. Parang man niya hugas. Nilini prosen kay gahapon wala ko ka pamalingki o gahapon sa hapon nakapamalingki ko karon ng kadlawon kanang alas 5 dito sa merkado. Busy ko gahapon na wa ko kaadtong merkado. Nung karong buntag ra ko niadto merkado. Malas ang sundan. Sugiyan. Naligo na ako na itong ipakaon. Kaya ako daan sigiyan, ako lang ito ng itlog guys. Mukal naman yan. Tubig mainom mo niya. Ay na ikuan. Panggatas. Okay. May tubig pa niya. May tubig para bagay ng gatas guys. Hanggang na ito niya itong patatas. Para dali lang niya. Inigluto, didiretso na. May from ng yugasan. Yugasan ng mga luya. Oh, diba? Andam na guys. Ang sagol, ito na yung kasandaan.
Ugod na ta. Isa. Mix na tayo guys. Loy up. Yan ang patatas. Ito itong manok. Ito na yung putan ng patatas guys. Para ma-kumuk na. Ito ang anong ka bansa. Manok. Kaban sa nagkukon guys. Pag kanon ni mama. Mudong ang sabi para kay mama. Dapat ito mga ginapa guys. Managamu ah. Kamama na po. Nakaluto ng ispawal, pagkaon na dahil. Ikaw magkanalan sa bigyan. Magkasi sinapit. Wala ka na isa ipainit. Hi guys, ang buntag. Ikan ko sa gawas kaya kuwan ko, nagpainit ko sa adlaw na exercise gamay. Mata naman dia, daw natulog pa dia guys. Mata naman dia. Hindi ka na ko dito galakaw-lakaw guys sa kanay gawas. Da exercise. Ikan ko aton, Yun na ako rin. sabang ko. Tapong bawa. Paglingkod. Sige, niharapin ka ng pagbabalingkod yan. Tuloy pa ano. Tapos minisuto na kanang kuwan. Dress kay kuwan ra siya ba, di siya mo sabod sa kanang kuwan. Tahi. Oo na mag-short, kainit karon. Mas presko ang mag-dress kaysa mag-short. Kay aircon ug mag-dress, maglusot-lusot ag hangin. Hindi mong sando, makita mo ang kilid. Nag-iisi man, di ako na nag-iisi ang pikas ko para parehas. Nag-iisi mo kulit. Nakita mo ang kilid. Nakita ang cleavage yun. Pinasiksi man. Bisyan ko, yung magluto, maghugas pag gamay. Gamay ra hugas ang gabi kay ang mga kanan na wahay man sila sa mga magsigihan ng kaon guys mo nang naay kuan naay sani hugasan pero sa di ko makahugas kay kapoy na kubuntag na lang pero gamay ra no kamera may magkuan guys namit di kong mangga guys karong buntag gamay ra bang gamay pa man nangabli di na may nangabli na pagpalitan ako pizza ino may bibigyan na malit kung tulog ka bro I love you naiwining sa din photo na guys ano pa kung photo guys oh photo na sa pangalan photo bukas ano ni ano yun Putumaya. paborito mo ning mama na malit ko ang exercise kidiri ang exercise sa kusina Ano? mga sa bilbil ba bilbil oh ano yung exercise Nalagi siya ituktok. hindi na tayo matag alas 3 sa kadlawon kaya humana yung tambal last to kanina Nahuman na guys. Agusa ka kuha na tambal niya antibiotic 5 days raman to ang usa mo 14 days guys ang 5 days last na kaniyang kadlawon alas 3 kaniya ay gabi alas 10 dayon kaniya alas 3 last na yan na po yun katunang pang kuhan katupang pang 14 days pang 2 weeks Alas 10 sa gabi, ino. alas 10 sa buntag alas 10 sa gabi muna lang with vitamins Nahuman na gadyan guys. Nagusa. Sa kadlawon. ang kadlawon mo duka kayo alas 3 inig mata Lisod man gud mo matag alas 3 ay kadlawon kay lami pa kay na ikatuog. Sa kadlawon. magpiyong pa maginom tambal duka kayo alas 3 good inig ka lang sa cellphone tana Lami ba dyan kasi ikatuog na nga ng orasaha.
Duko guys tanan. Salamat sa Ginoo kay nahurot na sa antibiotic. Usa na lang guys among gikuha na pod. Agisa na lang. Kay kapoy, ang sige na mo kuan guys, tambaw, bagat sa lawas. Basta, nakay-maintain nga kuan ba? Tambaw. Kung taon na to, 1 week na bita to. Karon na po, katong 2 weeks may pa, ang usa ka 1 week man na. Putla ni pa hindi na wala ka kanang wala kay kuha may sakit di na kuha mga buwan pa. Sa to ano. Taas ng buhok. Parang vitamins na sa lawas o sa buhok. Tinood na guys. Hindi na pagtas ko ng buhok, ang vitamins na ko na sa buhok. Binuang siguro no eh. Ha? Pasi katubag. Kinchit mo ni ko doon. Kinchit pero gisi sa. Nani ra ba yung sa merkado? Nani ra? Ano di ay? Dali na mo kapag ako lah. Di ba alas 3 ni mata ko, mga alas 4 siguro to kapin. Kapit na mag alas 5, nagdali na akong gawas. Ako nang gipukod gi, alas 5 lagi. Kapit na alas 5, mutung naog siya. Nagsalang ko dagkan on. Then nilako ko, yung butang sayo pa, o pa alas 7 o. Kapit na maluto, taon karon. Gapon mo ko wa ka tug merkado. BBC nagibuhat. Takto na burong. Duka pa mo gabi? Duka pa ka. Pero may kung giduka. Bagat mo gadang lawas pa. Ha? Bagat pang lawas. Siyempre, wala pa mo kuning samad ba sa gawas na kuan na pero sila lalo mo na uwi pa na uwi. Hindi dito biyansan mo kuan kaya ang bughat. Ang binat ni pinakadelikado. Di ba yan doktor? Bughat mo delikado. Luya pa. Ang luya hon samot ka luya. Mo kunin mo tagal trabaho. Bawal na. Bawal. Magluya jud ta mo sing talingani. Bawal. Ay buhaton. Muna puli sa mong kalipay guys. Yes, buntis. So, bago mo na sa Ginoo. Pero Ginoo ra niya trabaho sa. Ipaulam ba tag 3 months. Si Baby Angel na namo guys. Oh. Ayun nga, Baby Angel. Maman ni kay bawag laki ba to Babae. babae. Among inganda to Baby Angel na lang. Baby Angel na lang yung ngalan. Saon man ni man ning gipahuwa mo. Tulog ka buwan. Kung na yung lunod ang pitsay guys. Kaya nahubas na niya ng sabaw. Ang pakano na itong pasyente guys. Mag-alas 7 na. Buat na itong sabaw. Ito man. Ako na po yung mukhaon. Hey guys, mamaw na ta guys. Ano na guys, kaya mag-inom pag vitamins. Mag-inom sa vitamins. Nanang tambal niya alas 10. Nahuman naman niya ang katungkuan guys. Nahuman na niya ang usa ka antibiotic na para to 1 week. Ang kanang usa munang dugay mahuman kay 2 weeks. Kanang usa katong usa kay 1 week ra man mana karon kini kadlaw last. Okay na kung mukhang manok guys. Huwag maka-allergies pagkain. Mula ka sa kan. Okay nga. Oy nabilin giyan. Mong baon. Baon nimo imong wallet. May okay kwarta dito yung buskulahan. Amping ha. Ay baret back ride ana sa kon sa kay back ride.
Maho na ma. Ah, busog pa ko. Kaya nagkaon ko ko na ng pan. Mainit ka? Oo. Lata kay sa ang gilatag maayo para magtoldo si mama. Patatas. Burot pong gigit ko patatas dito. May diyang ibaon. Patatas na yung repolyo o panang pitsay. Pampili. Okay rin noon. Kaon yun, kaya rin ano, baskog. Tama. Sabog, ano sabog? Ano sabog? Punan magkano sa tanga? Sakto ra. Vitamins. Pura sulpit naman eh. Ha? Pura sulpit. Ano siya lasa? Lood. Pwede na ko mamugas ng plato. Bawal lagi. Ang kulit na ito. Ang gusto na magtrabaho. Bawal na eh. Ngitan problema. Ayaw yung taon. Something ganito. Magbarag raman. Bisa na. Inya mga sila kabulan ng labay. Limingaw na kasi yung mga trabaho noon. Ano? Limingaw naman po ko guys. Ako mga trabaho noon. Natrabaho noon niya sa una. Si ako nagtrabaho. Limingaw naman po ko. Kaya anad no po ko. Pati pag-vlog. Oh. Nanana ka. Ako na yung mag-vlog eh. Di na nag-vlogon. Ang vlog. Di na ko makapamasayro. Kung sino mag-vlog. Ikaw na mag-vlog. Ikaw mamasayro. Hingan magkanalingaw na ka. Dito, nalingaw na ko guys sa akong mga bloto na kadanlaw. Matag sayo. Usay matug merkado kay di makamerkado ano ba? Ang mga bluhato niya na ako nagbuhat, nalingaw lang po ko. Tapos ako gilaay na. Enjoy na lang po ko guys. Kaway buhat. Siyempre naman kay Hindi lalim pa ko gibuhat. naman kay bati. Wala kay gibati. Wala. Kaya na po trabaho. Napaman. Ako lang sa. Mga unta guys. Wala ko ngit-ngit dari. Wala ko mangagda. Sige, istorya. Huwag magda. Ano nang ipanghiwadaan. Para kao na lang. Laban lamang ta sa tang mga pagsubok sa kinabuhi. Kay di ko no ka pinanggas Ginoo, di ka hatagan ni jag pagsubok. Ano ba talagang ingon? Ay, nag-atras. Kaya ka na, naghatag ka na. Ginoo. Kabawang Ginoo. Kabawang Ginoo na kaya rin ninyo. Kaya rin mo. Naghatag niya ko. Ampo lang. Nag-aidan pirme. Ano ba? Hindi mo. Uy, atrasay. Mga guys. Huwag maging mata sa malala pa mga sitwasyon sa ila. Atua. Daw, abtik man ta mo daw itong kalipay. Dawat ko tagkasakit. Nga na dyan na nga ito ang kinabuhi Patas-patas ba? guys. Kao na. Ikaw man mo. Ikaw na kung kumain. Ano sa? Si mama ko. Di pa ka mukhaon ma? Naluto na to yung mong kuhan. Duha akong gatiman guys. Napa akong mama. Napari. Gibir. Napasigiyan. Ha?
Mukhaon pala ako sa nangyun na akong pasyente. Pupunta ka sa Didin, uy. Eh, mawala niya trabaho. Caregiver. Hindi man niya. Pero mahipos pa na ko yung ikanan. Ito guys, nalingaw lang po ko sa akong buluhaton karadlaw. Ito muna murag lisod ah. Sa dagang kag buhaton pero nadugay. Anad naman ah. Nalingaw na lang. Ano sa yung kagabi, dali ko makatog. Kapoy ba? Pero dili ka ba ito ang kakapoy sa sakripisyo? Gaginik sa inahan? Inahan sa sakripisyo sa inahan guys. Sakripisyo sa anak, sakripisyo pa sa bana. Siyempre ang pagkatiman niya dinalim diri. Yung bang inahan, dagdogon dagbana sa? Dili lalim mag atiman bayag mga kuan, anak, atiman primeng bana. Ako ni siyang gitiman umayo guys kay niya na raptos tatay na panggain taon na akong anak kay pinanggar man na ako. Niya tatay. Paninglan nun yata. Ako ra may pinanggaan ni tatay. Sa tanan ni jang anak, ako may pinangga ni Jack. Kay ako kunoy ijahang liwat. Parehag na. Parehas ko numig ko anaw. Yan, sa panggain taon na daw. Raptos tatay. Paninglan niya pang tatay. Meron ko tay. Saman, mama ng pagkakong anak kasay-say dyan. Panggain to na ang anak tong ha. Kaya pura mo ba nang ipangga. Siyempre, niyan makukutay. Huwag ka ining tatay. Ah, ingnan akong daily. Mamo gid akong batasan. Kabaw na ba kapila ta katoy nagsama o. Itong batasan, di ba? Wadi ko mausap. Ingnan pa ko ni tatay daily, mo gid akong batasan. Dili ni ko na akong batasan, dili lang weather lang. Mo na gid ni. Nani gid ko. Yun dati kapag atiman, yun dati pagmahal. Naman eh. Pani. Yun na usab. Subo na natin. Ayun na dito. Hindi mo sa bantod-santod. Oo. Ito din eh. Sa kabilang buhay. Nani naman niya akong batasan. Hindi mo usab. Sabaw dito anak. Hindi po dahil lalim guys. Na mga inahan, no, katiman sa mga bana mga anak nilalim atong panggaon atong asawa guys kaya di lalim ang ilang ang sitwasyon pag atiman ng daan sa kawadlaw di lalim mo kitang bana yay ta kay mata pakano na ta ligo trabaho na lang ang ato na ang trabaho ra at turas trabahoan sila napasabalay magkuhan pa sa balay maglimpyo pa napay basta di lalim. Nagkarelate ang nakasuway na. Ako nagsuway ng kuron. Di lalim ay. Inalagay bang asawa saktan bukbukon. Lahi-lahi man. Wala lagi. Patjun ra ba? Naiban patjun na. Unang kitang tao lahi man tag kuan. Una-una. Basta ako nakasuway ko inani karon. Di lalim ang asawa na kanang ilang sitwasyon gani guys na bilang asawa na nagatiman sa mga anak mga anak ay bana napay mga buluton sa balay di lalim mo eh nakaingon di ko di lalim lalaki mo ko daliran ako kay takuglawa na may pas mulihok pero di bay lalim manang ubang mga inahanin taon kuan na nanigo dali na sa bata pa nanigo lang na kay stress ano ba dagang yagian ba di lalim guys tinaw di guys katong mga nakaagi na diya mumkaon ako kay gutom na ko ako na pa mumkaon ng tubig tubig kuan tubig patungar namin kaya ko padapli Member na kasi natay. kuan na mo koron
sa inatay, nanay tatay. Ako'y dabay ako. Ako.